Guys, masong adlaw na tong tanan. So karong adlaw day guys, dakoy duha ka buok buongon. Ana pay buongon kaabanis katong ang gipanguha katong das naging adlaw. Tagaan ko kay dama niari man gab hapon kay birthday mang bing da. Garong nagsikod sila. Na parang daghan nagbunga atos ila. Tagsa mi daning Ate Ali. Kuan mga mopalit nako, palitan na na para ini ka Pasko ug New Year. Kanigihatag naman eh. Daghan na katong bunga atos ila ba bungo na nilang di man makahutdag bunga. Nung nagcook man mo nga ng snacks na dayon. Agang utang na loob liksian, agang gingon nimo agatas imna. Ado ko kitid-kitiri kay ako'y makatingal nimo ron nung di ka mo inom. Igawas to. Sige mong soft drinks kanang itong himilat. Tinidong himilat. Kumain na kanina. Gapon. Salamat sa tag-ida dari. Kakain na po nila. Mayroon ba nilang kuan? Bungin kayo ng pait. Wala to. Ano? Hapit na masamdan. Christmas party dahil dari guys. Puro 4. Sityo puti. Kakain na si tagkuan. Litson, baboy. Hoy! Ito lagi na sa samda na lagi na. Kuan siya guys na may ibang buhungon nga pink. Kagani siya puti. Pero lamiin siya. Dahil duha ka batas kilid ang gipasugo og haros og kamunggay kay sabaw mig isda. Kay gapon puro mantikaon. Magkatabuhi sa atong kagwapa. Charot! Hindi nga kamuti na eh. Hindi nga dahil na nagkamuti ka itong gipangkuha gapon. Garabing kuha na na ilaga. Kain tagkamuti. Diyan na ibinta. Nagkahoy ni nung imok na eh. Siga na. Imok din na. Pilang bugkas ang atos lain. Nansa naman yung porma. Ako ilis, iba-iba ni. Efren kagawad. Uy! Ayaw sa pag nag-ilag mamusbusura. Daday pa may money guys daw. Pagin mo. Kuani. Gikan pa ni punuan harvest pagajid ni. Basa lagi. Ani, basan man kay lapo. Wani gidong ag, mas lami ning maning nga wa gidong ag. Kay man ni maka bright dis mga burger aw. Pamangin sila makabugas ko ng mani. Ninga daw ko mag-shoot out ko ug man ra ko mag-shoot out kay. Mali la pos atos. Isa plastic kay. Hospital putang kagawad ba? Lama oras pa. Si Kre Prabibo. Inom daghang tubig. Nag-inom kag soft drinks. Dana hanay. Gamit ka? Okay. Kati ali ring usa kay si dala pa yung magpakpak na. Huy, sili mas silihan ng isang. Ibutang sa tubig oh. Ayo ibang buong yun. Makuan. Bug-up. Yan na yung it. Dami ini putpis na agasin. Mga anta guys. Pag asin bigaw, batas pala ito palihog eh. Magkaan ko kahit karahat ang tutinggan.
Nami ah. Tama isa. Liwat na nagda, James, o si Anthony. Walo pag-agi, oy. Ma. Namis mangkod, wala kapal-kapal. Kailit siya, no? Ako lang. Nganong artikado kag kuan. Tambaw ko bune. Naong ni mo gitamay ra bakus. Kaipos imong papa, murag pag kauna pag panamay. Guwapa ras make up. Alit kas may make up, anong git ka magdaog. Manaway gani, tanaw sa kaugalingon o perfect ba pagkatao. Ganyan pa kung adik ko na ko galaw magmata. Adik na ba maglaw magmata. Galaw magmata tungod sa batasan. Ngaway suportang tarang. That's all for today's. Dino! I-black na to na ho. I-unblock na pangiksi. Ako gadi manunuwadon nga naghilom na ko. Ako pang liksi pa yung nagbulok atay. Anak pa ang anak ng inganaon dito ko sibog ninyo. Nas chat ni Lexi oy, yung chat, nas chat sa account ni Lexi, injong ging nagbatag. Bulok di kasabot angin ra sa inyong gipada nga 1.5 nga gisin sa GCash nga gipasabot ra mo nga tarangan og picture kay ag importante inig magkuha sa GCash ag reference ug ag oras nas chat ninyo mo to ako ni reply kaningan masijag di kasabot di ka kasabot nga gingnan simple ra kaadto gingnan nga picture ug ta outro kay di makita ingnan kag di kasabot. Mo to ako ni-reply, di kasabot atay, di kasabot. Kasi pag backread na yung chat, di mo mabaslan o tangon pa mo. Ako medyo manunuwa dyan, kapilan ako napahiubos ninyo. Napay mong gipirmahan, sustinto 8,000 dyan, wa magalit ka naka buhat, wa na magalit ko magsamok. Nangadyo lang imong anak, para sa Christmas party nila dyan. May pagkag-atay, madyo pa waka nagpada. Hadlog kag-haon. Hoy, very wrong, kadyo kadoy. Ikaw po day. Gigwapahan kasi mong kagalingan. Before ka manamay, ipadrag test ko una, asa ka mo yung adik ko. Asa tang drag test kay kuan. Bisag ani ko wadi ko suway na bisag kanus kana ano nimong gikaipon mo na ning buhat og di maados atubangas ang anak sa ulas Manila pa. Ako yung balihang adik ko nang laom magmata. Birirong ka mo lain ra ba kog ako'y unahan kay ulbo din mong naw nagtago ras make up. Guwapa ras make up. Kapag tag ka na may make up ay ila din ng mga bullfrog na mga ispati. Bulok ka. Liksi mo, ang anak mo yung nagbulok, laparuhon to kas cards ang anak. Bahala ako yung bulok, bahala ako yung nagbulok ate, di kasabot. Adyo na chati ng ang anak, ng anak. Kaya makasabot na makabasa na. Padara, gamay, hinilas, daghan na mong mga hilas. Katungtong rag tungtong rag asinsura gamay. Naghinilas, nagdako. Aw naman pa hinuo, nagtanas ng mga binuhatan ka ako, wamang ko nagpakalimpyo. Angkan ko tanas ang mga saoy. Nga ko pasaylos Ginoo ang mga sa. Kay bawo Ginoo na itong mga binuhatan. Hindi mao.
Kamu di mo magpakalimpyo, di mo moingag adik. Di mo masayod. Baga magnaw para moingag atay. Bulok. Da, hurot lagi bungo nang git. Lauman. Mukaan ka na eh. Mukaan ka. Agbungo na itamis man, di man kaaslom. Ang pagkaan sa una. Nay, nagpaungar ko sa mga kasakit na yun. Kagingan kong adik na yun. Lawam ko nung kog, maot ko nung ko, lawam ko nung kog mata. Adik ko no. Adik lagi. Ang tao ay huwag kang manghusga kung di mo alam ang katotohanan. Lagtis taro maila. Excuse me. Paungar ko sa kapangat guys kaya makaulbo na di hindi maadyo. Inuoray na sayo dyan. Pag mga tao da na mama. Kusog manaot. Ginoo na balak ninyo. Lap din mo chatot. Manaot, dapat ko mo daw tulong. Sinanay. Ang sanay? Alam mo, bakit sa manaot, wala pa kong daw tulong. Correct. Ang gingag, magpahiubos lang mas gihapon. Paano na may ginoo na sa'yo sa tanan. Enjo pa ron. Tamay mo, tamas makaya. Panaot mo, tamas yung makaya. Kaya paggaba ng saba. Lahat na nis una, katuwarang nagkaan ay. Kaya aslamon to, murag ikuha na ni daan ba? Ano naman siyang tamisa? Malibog ko lipan right pag mga pagkaan na rin grasyahan, di mas ginoo basta tarang tag pamutok. Kuya, magahang mga reels na kay nang like mas Chito Bersalona. Oh. Reels na ho. Mga post na reels. Hindi, nahurot na pikas, lamig magod. Pikatong pa ko, nawa ko nagkakwarto kagtarong na ito kay paitan ko na itong una. Kanila mi. Tulogon mi nakuha. Ako Anthony o si James. James Antipas. Giganahan ka, be? Ay, lumaggamay. Sus, mao ni tambaw. Mulit to sila Ate Ali, Lai? Andiyan pa mo itong Christmas party. Ato kanay? Ha? Ato ka Christmas party? Uban ko, ma? Nailitso na eh. Bala. Wala yung litson. Naikag ka na yun, di alam magpagkaan sa gluto na yun. Yaman di ha? Gluto na ba? Ang nani aman na yun. Nauman po na kaya pangot ko. Ready ko niya. May ako'y kwaong langkay. Kay nagbitay sa likod. Langkay, lukay. Mura man na. Nagbitay tas likod. Sina ako nagbitay. Tas likod las ng tising. Makita na sa bintanas kwarto ni Trevers. Shout out Trevers. Ang mga kamuti dari. Gibanggat-gat sila ga. Ang himasa na liksian. Ligo ko. Himasa. Ikaw, maligo ka. It's up to you.
Hindi na ko ka. May dapat ako. Magulo-hurot ang pikas ra. Pagkatas ko kay dito hapag sa Lipson. Lagi sili. Silihan ni mong naurong tago akas make-up. Guwapar kas make-up girl. Ako di ko hilig make-up. Ipakita ag unsay imong naong gidong tinangod. Ug batasan kay ano na. Dito kasas Ginoo. Darapod guys kay mga sa kusulok kayo before ko mo adto sa party para na magamit teres abuhan. Kay lisid maghaling og wailong kay. Di alay nagkuan kay sige uwan. Napagaliang nabunon daghan. Ilis-ilis rami diri glabak kay kuan panahon mo kalit sa uwan init. Gidungag ang tani ha. Pero kana pod gamay na pud para dungagon. Darag kamuti guys, naluto na dinangag ni nanay mao ni gapo na manggi pangamuti. Salin siya ilaga. Sa lami mo day mao ni kang katong kang Kuya Ajoy nga gipaliwatang nanay kanina. Dara shout out Kuya Ajoy. Nung kamuting gipaliwatang nanay, salin siya ilaga. Kanta guys. Dara guys, nanguha na kog lang kay before ko mulakaw kay labugoy uwan. Maluoy kong nanay magsighali nga karton gamit. Minta magnaingan ni kay isag man musiga, gihangat ko. Sama na yata tanan. Kay kalipay ni nato kay Kristoprate salamat sa atong labaw mo kagahom. Nga gitagaan tag may palawas ayang natawhan nga atong kanunay kanatuig atong gi-celebrate. Correct ka diyan. Oh, kana budots. Budots ko mo. Ada. Oh, sayo sa tanan, sayo. Lopik mo budget! Lopik mo budget! Ay, man ko to mo ko. Lopik mo budget! Balik di ay. Balik di yung mahutong. Dali! Pilay premyo dan eh. Tay, pilay premyo te. Pilay premyo. Kaya ka kayo? Di taga ila. Bao. Dali aday. Dali! Ang looyas mga bata, oy, kapaningot. Dali! Lang! Tag 20 ra mo. Dali, tanong bata. Ay persikan kiluod po dugo sa lego. Dali apaw. Simpaw! Go to. Padun! Dali atay, dubayan mo! Oo, dali tayo! Itak-tak-tak! Itak-tak! Lopik mas bata ay baji ah! Lopik mas baji! Depende. Itapok! Ah, kila kayo ikuan. Nakupo si Jaman! Dali abis! Kamatay pa si Jaman! Lopik mas baji! Lopik! Sus, gip. Pang punasan! Punasan pa ka jud. Wala na! Pindi na mo! Anak punas-punas pa man mo!
Ba. Hoy, gamay na bago. Lupit mo mga laki. Daog nagbaji. Daog na ng budget.